Gipasirada na sa Business Bureau sa Davao City ang usa ka poultry farm sa Barangay Subasta sa Kalinan District nga gitudlong tinubdan sa pagdagsang sa langaw sa maong barangay. Samtang problema sa langaw sa Barangay Biaujanga, gihisgutan na matud pa sa Barangay Council ug tag-iya sa poultry farms. Ani ang report ni Argil Relator. Gipaskila na og closure order sa Davao City Business Bureau ang usa ka poultry farm sa Barangay Subasta, Davao City. Nakalatid sa kamanduan sa pagpasirado ang paglapas niini sa 2017 Revenue Code sa syudad. Una na nga nasuta sa opisyal sa barangay nga ang maong farm ang gitudlong tinubdan sa pagdagsang sa langaw sa ilang barangay. Human nasuta nga perting hugawa ug daghan ang langaw sulod sa ilang farm. Naa pa man sila'y ginapa-unblock sir sa Business Bureau, wala pa sila na unblock sir. Ang na-unblock sila ang City Health lang. Dili sila karinyo sa ilang permit, wala sila karinyo. Wala pa'y pahayag ang tag-iya sa maong poultry farm na harvest na sabkuno ang tanang manok sa maong farm sa miaging adlaw. Naapatay mga farm sir pero dili inato ka worse ang langaw sir. Ilauntang unahon ang health sa mga tao sir kay siyempre wala man misupa ka na sir kay negosyo man na unya ikadua pa maka-earn man og income ang ato ang barangay pero dapat sir ang ilang obligasyon as a farm owner ilang ilang tarungon pagdala ilang poultry. Samtang sa kabahin sa nahitabong problema sa langaw sab sa Barangay Biaujanga nga nauna na nga na-report sa GMA Regional TV 1 Mindanao. Sumala sa Environmental and Sanitation Division sa City Health Office, nagtagbo na ang barangay officials ug mga nanag-iya og poultry farms. Naay nahitabong dialogue sa barangay council o sa mga poultry farms owners. Tapos naa sila'y agreement nga strict monitoring yun sila. And ipa-comply nila tong pagkuan nila sa katong chemical application para sa katong mga langaw. Dugang sa ahensya, dapat dunay fly control program ang matag poultry farm kung asa kinahanglang dunay pag-apply og chemical kontra langaw nga pagadumalaan sa usa ka pest control operator. Gikan sa pag-issue og sanitary order, 15 ka adlaw ang ginahatag sa Sanitation Division aron ma-comply nga mawala ang langaw kay kung dili posible silang mapasirad-an. Kauban si Matthew Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.